I love you, Cha. Jomar, Mao na'y tinuod, Cha. Nakagusto ko nimo. May chance ka ako nimo, Cha. bitaw Mar. Nga malimod man ko. Oh? Nga ang tinuod na kagusto sa ko nimo. Kung mao na, kita na. Jomar. Ako nakagisukot. Salamat kay Cha. Nga wagi ko nimo pantusa. Salamat kay kayo. Gihatod man lagi kang Jomar, Cha-Cha. Unsa man uyab na mo? Ma. Nagkasinabot na mi. Mao ba? Unya, si Junjun. Ma, ayaw na siya giskuti. Uwa kay supak nga nagkauyami ni Jomar, ma. Dili gyud ko manghilabot kung kinsay imong higugmaon, nak. Kung kinsay mahimo ni mong bana. Ang ako lang nga magkasinabot mo og dili ka pasakitan. Nga way supak imong mama sa atong relasyon, be. Ilipay sabit ako nga way supak si mama. Kadiyo trigod. Sa tibog ingon ako, be? Oh, be. Mo na gusto na ko nga tawganay natong duha. Ya, okay ra nimo? Okay ra, uy. Indot, ana. I love you, be. I love you too, be. Be, taod-taod naman kita nga nagkauyab. Magminyo lang ta. Kaya na rin ko ni mong buhion. Nga makigminyo man ka na ako. Nga kung di, may trabaho na ba ako? Kung mo yung mong gusto. Sige, magminyo ta. Ako ka nagkipasawa. Jomar, hinahinay ako eh. Mabalik ko. Dugay na kong nangandoy na makakus ka. Karon ako ka. Maayo ka ni. Kidili kayo dagang tao sa merkado. Dali ako man upang umpra. Day! Day! Uy, si Daylisa man niya nawag na ako. Daylis! Kumusta ang bagong minyo? Okay na, Day. Nahibaw ka? Nahibaw kang naabot na si Junjun di ka nagawas? Kinsang Junjun? Hala, no? Nakalimutan kasi mong uyab sa una, Day. Di ay. Nagkita mang good me. Og, nangumusta sa mo? Mao ba? O niya, minyo na siya. Ulitaw pa, uy. Gusto gali siya makikita ni mo? Ha? Nakatubli si Jomar. Pero ako, wak pag ito ka. Di apas ako nga nauna ang gisulti ni Daily sa bahay ni Junjun. Ay. Pugsan akong payong akong mga matabi. Pero nakatuog ko. Be, malugi ko uli na. Nga naman, be. Birthday mo gud sa among labaw. O iya kong paadtoon. O niya, mo inom ka. Inom lang kong gamay. Respetar ba? Sige, ampi. Ay, salamat. Humanagi ko pang panglimpyos bahay. Uy, si Delisa may ninawag. Hello, Day? Hello, Day Cha. Dili ka busy? Okay na, Day. Humanam ako sa kontrabaho diri sa bahay. Nga naman unta? Ari ako sa amo, be. Nga naman? Ginaay ko, uy. Ari ako, be. Storya-storya lang ka diyot. Pastilan. Kaparay ko ng bayhan na, uy. Sige. Anahaon ti ka, pero dili ko magdugay, ha. Kay bawo na ka. Nginiyo, nabaya ko. Nani mangita na ko. O, lagi. Kadit agad kaayo. Ngano, day ka? Nakalitan ko ni mo da. Ano nga mo magiging gipaanis inyo? Gimingaw ra ko nimo. Sure ka nga, gimingaw ka na ako.
Ah, bitaw dayo uy. Naay gusto nga makikita nimo. Ha? Kinsa man? Agol siya. Junjun. Day, masakit eh. Day, sorry kit kaayo ha. Namugos mo gud si Junjun nga makikita nimo. Mao na siya. Og naibaw man ko nga dili ka makikita nako mao nga akong gisugos Lisa. Biyan sa tamo kadiyot ha. Aron magkasulti mo maayo. Ngano nakikita man ka nako, Jun. Unsa may mong tuyo nako? Gimingaw lang ko nimo. Junjun, miniyo nako. Ay kabalaka. Dili ko magsamok nimo. Nalipay lang ko nga nakakita nimo. Nagmahay lang ko nga ako kang gibiyaan. Lain na hinon ang nakapanag-iyan nimo. Og nagtuo ka? Ngawa ko sakit is imong gibuhat nako sa una. Jun, may mabayo na ng paglargagon. Mingawan ko ni mo. Para ni sa atong ugma ang akong buhaton siya. Sige lang. Mukontak lang ko nimo pirmi. Kung tuan ako sa laing nasod. Junjun. Og di na ba yung pila ka buwan? Wagid ka mo kontak na ko. Why Junjun nga nagpakita? Lisod kay nga ako kay mitang dito sa laing nasod siya. May nanagani kay may mitabang nako. Og nakabalhin ko og trabaho. Og sa akong pagbalik din sa ato, minyo na diya ka. Dili ko nimo mabasol, Jun. Kay taas ang panahon nga nagpaabot ko nimo. Hangtod ka ni abot si Jomar sa kong kinabuhi. Okay ra. Nagkasabot ra ko nimo. Sige na, mupauli na ko. Kay basig mo abot ang akong bana. Ugwa ko sa amo. Sige pag-amping. Ayaw kalimot. Mahal pagyapon ta ka. Junjun. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Mo-overtime ka? Obe kay nay dinalian nga trabaho gud. O niya, dili ka mo kaundris pa ni hapon. Di lang. Adto ra kong kaons gawas. Lisiki na malanig overtime si Jomar. Uy. Ay, kalaay bining wati kauban ni Nis Bahay. Uy. Maayo tato kung may anak pa mi ni Jomar. Kalaay bining wati kauban ni Nis Bahay. Uy. Maayo unta to kung may anak pa mi ni Jomar. May kalingawan unta ko. Pero unsaon man, wa pa magid niya tagis Ginoo. Oh, si Lisa na sa ninawag ay. Hello, Day? Day, asa karon? Di asa amo. Kuan day ba? Imo na sa kong ilaron. Aron magkita aming Junjun. Kung dili gani ka gusto nga maputol nga itong pagkaamiga, Day. Hunungi na gud ko, bi? Dili na mauday. Asa man di mo tuyo na ako? Si Jomar ba? Akong nakitaan nga may kuyog nga babae. Niangka sa iyang motor. Unsa? Day, Lisa, mahimo ba? Ayoko binuangi. Wa ko magbinuang ni mo day, uy. Paabot ha, kaya ako isend mo nga video. Di na gisan si Lisa na ako. Oh, dili. Si Jomar kini. O grabing nakagako sa babae niya. Gusto na na sakit na Ganun mo pa rin kibuhat na ako, ha? Ganun na kayo mo kas magbinuang na ako. Be, pasaylo ako, be. Natinda lang ko. Ayaw na ko sagpitag, be. Oh, O sabay ako isa, kana kayo mo makas magbinuang na ako, Jomar. sorry kayo. Saan nga, tao ra mong gutagon. Ayaw na kami tagrason nga tao rata. Oh, Mo di ka magsige kag ingon nga overtime ka. Kay permi di ka makikuyog sa imong kabit. be,
Saylo ako. Bakit buwag na ko ni mo? Usa? Wa kay pasaylo nga madawat gikan ako. Biya diri sa ato og adto tipon si mong kabit. Tinuod bang ako nasayran nga nabuwag mo ni Jomar? Oh, Juan. Nibiya na siya sa amo. Og tingali, nakikipon siya siyang kabit. Mao ba? O karon nga wala man mo si Jomar. Mahimo natingali nga mo entra ko pagbalik sa imong kinabuhi. Dili ingon anak ka sayon, Juan. Ato na lang paabutan ng hustong panahon. Kung kita bagyod sa umaabot. Okay na siya. Makapaabot ko. Kay hangtod karon, ikaw paghapon na akong gimahal. Juan. Bawat pangyayari sa balat ng lupa. Sukat sa mong panagbuwag ni Jomar, magsige po naghangyo si Junjun nako nga magbalik ni. Pero wa ko mo desisyon, kay dili ko gusto nga mabati sa mga mata sa tao. O kung sa may sunod nga mahitabo, ang Ginoo na lang magbuot. Dinhi na lang ko to, og daghang salamat sa pagdagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Cha nga taga San Fernando, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan. Bahala na ang Diyos. Mayroon ka na yatang ibang mahal, kaya ngayon ang pagsuyo mo. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla de Canals. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page.